Nasa gi pa-deliver nga banig, gikan sa Liti. Wala ang banig lagi pahatod dire. Pero ang unlan wa pa naabot. Banig lang. Gusto niyo makita ang banig? Colorful ba yan, pula pod. Naibayad ni delivery fee. 800 lang. Unya na, hindi kang bayad, 1,000 na ron. Di ba? Mapriso ka. Agay! Sige. Ito na yung lechon dira. Uyawag katawa mo to. Kabalo pag kinsay gahatag nimo ani. Dili uyab nimo pula-pula ra baka gwa itron. Sayaw ako day, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nanong ako. Ay, lalo ko pinuangan dayo. Wisa nimo nga makauyab. Magsayaw yun taday, Di lagi ko kaywa ako'y gusto. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, ayong to. Ang Gregoria. Kailan ka ni Sonia? Gikan sa Liti. Nasa gi pa-deliver nga banig. Para sa inyo ha. Oh. Oh, gipa-deliver man siya di banig ma'am. Gikan sa Liti. Wala ang banig lagi pahatod dire. Oh. Pero ang unlan wa pa naabot. Banig lang. Sa gusto niyo makita ang banig? Colorful ba yan, pula pod. Pinakapula magid mo. Naibayad ni delivery fee. 800 lang. Yan na, hindi kang bayad, 1,000 na ron. Mapriso ka. Agay! Sige. Naman kayo mga anak ni ma'am. Pataplas. Ay, dagan di ay. Yan, gusto niyo makita ang panig. Pwede sa sakinan. Nausaw man ni ma'am. Ani ma'am, kailan mo mga anak, bayaran dyan na nila eh. So, ato lang sa tanawon. Ang panig. Ali, tanaw na to. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Happy birthday! Oy! Saya pa oh, 85. Oo, happy 85th birthday. Magpaila-ila dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi ani surprise. Luto na imong lechon dira. Uyawag katawa mo to. Luto na lechon? Wala na lechon. Sige lang, basta piskay ang lawas. Oh, kabalo pag kinsay gahatag nimo ani. Wala. Isa man paminaw nimo. Ay, loloy siya. Isa man na si Loloy. Ana? Dili uyab nimo, pula-pula ra baka gwa itron. Ay, lalo ko pinuangan dayo. Sila sila yung mensahe pero sana ko basahon, kantahan sa kanamo happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Wish nimo nga makauyab. Okay. Sige, balon na.
Yay! Happy birthday! Ayaw, milak. So, na sila yung message. Tao na ko Tanaw na to si Loloy Bagyot. So, ana siya. Dear Nanay, salamat sa Diyos nga niabot ka sa edad nga 85. Diri sa kalibutan. O kami nga imuhang mga anak, dako kayo miog kalipay nga ikaw ang amuang nahimong buutan og sulondon nga inahan. Hinaot na hatagan pa ka og dugang katuigan sa imuhang kinabuhi o maayong panglawas. We love you always, Nay. Nanay Gloria, happy birthday to you and God bless you always. Gikan ni sa imuhang siyam ka mga anak. Wis ka nanay na maing lawas sa kanunay og naapay dugang nga katuigan. Love you, Nay. Love you. Happy birthday. Kay nanay, tas ano siya kanang kinabuhi para madugay ang among panagubay. O Nay, mahal ka na. Wala bisag bating layuan ang panagibigay niya mo kang anion. Wala na ka lang pagkamahal, Nay. Uy, more dito. Nay, akong pray sa imo ha, mayong panglawas kanuna. Makabot mo sa misaya ha, po panginaron. Happy birthday, Nay. Love you. Happy birthday, love you. So, ikaw Happy birthday! Dili lang ako taso na kung kuhan kay mura kong hilak lang niya kung tunaw. Yeah. Hindi lang, happy birthday! I love you, Nanay. Salamat! Okay. Naman mensahe nimo sa imuhang pamilya, labi na sa imong siyam ka anak. Ako mga anak, magpasalamat po ninyo kay nanganing bisitahan ninyo ako. So, hilak ka. Wilak na yun eh. Ilan kong make-upan, tingnan na kayo. Dapat ko. Happy birthday, Nay! Happy birthday po. Salamat ka niya mo. Tumimiti mag yung kuwan ni Nay. Birthday, birthday. Salamat pa na kita. Para sila akong katingkong. Napakaiingon sa ilaha? Wala na. Wala na? Salamat naman kung nanonood nga nila. Nag-request man sila, pasayawon daw ka. Kaya pa? Ama mo magkaibaw kung sayaw ko. Magsaya ka? Sige, picture na lang. Okay. Happy birthday! So, picture. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sound ang Digos Flower Shop lang doola